Unsa ang kulang sa imong kinabuhi? Mga higala ni ining kagabhion, ani usab ang usa ka sugilanon sa usa ka batan-on nga ruler nga makita diha sa balaang kasulatan. Mga igsoon, daghan ang tawo karon nga nagmalampuson, naay kwarta, naay edukasyon og respeto, apan bisan ana adunay kahaw-ang sulod sa ilahang kasing-kasing. Mausab kini ang gibati sa usa ka batan-ong leader, aduna siya'y tanan, apan mibati siya nga adunay kulang, mao nga midagan siya ngadto kang Hesus og nangutana. Ang atong sugilanon niini nga adlaw makita diha sa Mateo 19:16-22. May usa ka tawo nga miduol kang Hesus og nangutana, "Magtutudlo, unsa ba ang maayo kong buhaton aron maangkon ko ang kinabuhi nga walay katapusan?" Mga higala niini nga panahon karon, daghan kayo ang mga tawo nga naghandom sa kinabuhi nga walay katapusan, apan unsa man ang angay nga buhaton aron maangkon kini. Mitubag si Jesus ngadto kaniya, "Nganong nangutana ka kanako kung unsa ang maayo? Usa lang ang maayo ug wala nay lain kundili ang Dios." Si Jesus mitubag miingon, kung gusto mo maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan, tumana ang mga sugo. Nangutana siya pag-usab, unsa ang mga sugo? Mao na iyang gipangutana. Mitubag si Jesus kaniya, ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksi og bakak, tahura ang imong amahan o ginahan, og higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Sa bersikulo 20 nagsulti mga higala, mitubag ang batan-on, kining tanan, natuman ko na, unsa pa ba ang angay kong buhaton? Mitubag si Jesus, kung gusto mo nga mahingpit sa atubangan sa Dios, ang giingon diha mga kaigsunan, kung gustong mahingpit sa ato pa, gusto nga mahimo nga pure ang kinabuhi. Nag-ingon diha, ibaligya ang imong kabtangan ug ang halin ipanghatag sa mga kabus. Sa maong paagi mahimo kang adunahan didto sa langit, pagkahuman balik og sunod kanako. Sa dihang nadungog kini higala sa batan-on, mibiya siya nagmasulobon kay daghan man ang iyang kabtangan. Ang usa ka batan-on nangutana ngadto kang Hesus, "Maestro, unsa may akong buhaton aron makabaton sa kinabuhing walay katapusan?" Mga higala niini nga kaadlaw, daghan ang naghandom kanato nga makabaton og kinabuhi nga walay katapusan, apan unsa man ang mga pamaagi aron atong mabatnan kini nga kinabuhi. Ang usa ka batan-on nga lalaki nagsulti siya nga ang tanan nga mga sugo sa Dios, napulo ka sugo sa Dios, iya na kining natuman sukad pa sa iyahang pagkabatan-on, sukad pa sa iyahang pagkabata. Apan si Jesus nakabasa sa iyang kasing-kasing, nag-ingon ngadto sa usa ka batan-on, ibaligya ang imong mga kabtangan ug ihatag ngadto sa mga kabus. Niining tungura mahigala, kung imo gyud tan-awon, ang batan-on mibiya gikan diha sa presensya sa Dios ug nagmasulobon tungod kay ang iyahang kaugalingon, ang iyahang kahimtang mga higala, usa kini kaadunahan. Kini nga pangutana angay usab natong ipangutana sa atong kaugalingon. Atong pangutan-on, kining atong gihuptan karon nga pagtulunan diha kang Kristo, nakabaton na ba gyud ta higala o kaluwasan o kinabuhi nga way katapusan? Una nga punto nga angay nato nga itakol ni ining panahona,
Ang maayo nga pangutana dili igo kung walay pagtuman. Ang batan-on dato, batan-on leader ug adunay moral nga kinabuhi. Apan kulang gihapon siya. No? Bisan tuod og nagatuman na siya sa kasuguan sa Dios, apan hawang og adunay kulang sa iyang kinabuhi. Unsay leksyon nga makuha niini? Ang reliyon, edukasyon ug ang kadato dili makaluwas. Ikaduha nga pagtulon-an higala. Nasayod siya sa kasuguan, apan adunay usa ka Dios sa iyang kasing-kasing. No, kung imong tan-awon ang iyang kinabuhi, sukad sa iyang pagabata, gisunod na niya ang balaod sa Dios. Apan adunay usa ka Dios diha sa iyang kasing-kasing. Nasayod ba mo og unsa? Ang bahandi. Iyang gitalikdan ang Dios tungod kay nakita sa Dios ang iyang kasing-kasing nga dunay Dios diha sa iyang kasing-kasing, mao ang iyang bahandi. Giingnan sa Dios nga bantayi ang kasuguan. Mitubag siya, gituman ko na sukad pas akong pagabatanon. Apan nakita ni Jesus ang tinago sa iyang kasing-kasing. Unsa ang tinago sa iyang kasing-kasing? Ang paghigugmas bahandi. Ang bahandi mao ang iyang gisaligan. Usahay gala dili sulapi ang atong idol. Mahimo kining karir, ang atong social media, ang atong relasyon, ang atong garbo o kaugalingon nga gusto. Kung kini nga mga butang naghari sa atong kinabuhi, mao kini ang makapabiya sa Dios ug muduol ngadto sa atong mga Dios. Ikatulo, gipili niya ang bahandi kay sakang Hesus. Miingon si Hesus, ibaligya ang imong kabtangan ug sumunod ka nako. Ang batan-on mga higala, nagdumili siya. Kay lisod kaayo ibaligya ang iyahang mga kabtangan ngadto sa uban ug ang halin niini iyahang ihatag ngadto sa mga kabus. Nganong lisod ba niya biyaan ang iyang kabtangan? Tungod kay ang iyang kasing-kasing ug paghigugma tuan na sa mga butang nga iyahang gihigugma. Sumala sa sugilanon, wala gipugos ni Hesus siya. Gipapili siya. Ang pagsunod ni Kristo mga higala dili yun lisod. Dili siya magpugos. Ang Biblia nag-ingon nga mipauli siya nga masulubon tungod kay daghan ang iyang bahandi. Mga higala, dili ang bahandi ang problema. Wala may problema ang bahandi. Ang problema mao nga ang bahandi maoy nagkupot sa iyang kasing-kasing. Munang wala niya gyud buhi mga higala. Unsa ang kulang sa imong kinabuhi? Ikaupat, unsay kulang sa atong kinabuhi, daghan ang nag-ingon, magsimba man ako, buutan man ako, walay daotang bisyo, apan ang pangutan ng mga higala. Si Hesus bagyod ang unang lugar sa imong kinabuhi. Kung adunay bisan unsa nga dili nato mabiyaan, kang Kristo kana mahimo natong Dios. Kung ang mga butang nga naa sa atong kinabuhi karon nga mas labaw pa kini kabililhon, inay sa Dios, mao kini ang atong Dios sa kinabuhi. O kini kung ato kining gihigugma mga higala, dili jud ta makasunod diha kang Kristo. Ang batan-ong magmamando mibiya kang Hesus nga masulubon. Apan si Hesus naghulat gihapon sa matag usa kanato. Bisan tuod mga higala og nagpili kita nga mosunod sa mga butang nga atong gihugma inay sa Dios, ang Dios dili magpugos og andam siya sa paghulat. Karong adlaw nangutana usab siya, andam ba ka nga isurrender ang tanan aron mosunod kanako? Higala, it's a matter of surrender. Tanan, why ibilin atong itugyan ngadto kang Kristo? Kung gusto ta sa kinabuhi nga walay katapusan,
ang atong buhaton mga higala, mga butang nga atong gihigugma nga mas labaw pa sa Dios, ato kining hinahinayan sa pagbiya. Ang tinuod nga kinabuhi dili makita sa kadato, posisyon o kalibutanong mga kalampusan. Makita lamang kini pinaagi sa hingpit nga pagtugyan diha kang Kristo. Mga igsoon, unsa ang usa ka butang nga nagpugong kanimo sa hingpit sa pagsunod kang Hesus? Kung adunay bisan unsa nga mas importante pa kaysa kang Kristo, panahon nga itugyan kini ngadto kaniya. Kung ang ato ang bisyo mao'y mas labaw sa pagsunod ngadto kang Kristo, ato kining hinahinayan sa pagbiya. Kung ang atong edukasyon, ang atong karir mas importante pa inay sa pagsunod sa Dios, atong biyaan. Kung gusto kita nga unsa musunod diha sa kinabuhi nga walay katapusan. Pangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang igadugang kaninyo. Mateo 6:33 nag-ingon, kung gusto ka makasulod sa kinabuhi nga walay katapusan, unaha pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong ug ang tanang mga butang dili ka mabalaka. Kung kita mosunod diha na Kristo, idugang ra ang tanan. Niining adlaw, maayong adlaw ug daghang salamat sa pagpamina. Magampo kita. Amahan nga bala ang tagis sa mong kinabuhi. Salamat o Dios sa mensahe nga among nadunggan niini nga kagabion. Nga ikaw kanunay among pagasundon. Paningkamutan namo nga ikaw maghari sa among kasing-kasing panalangini. Ang mga viewers nga nagapaminaw niini nga mensahe o ang ilang tibuok nga pamilya o ihatag kanila ang maayo nga panglawas. Amo isalingatan kanimo sa ngalan ni Jesus. Mga higala, kung wala pa kita maka-subscribe sa ato ang YouTube channel, palihog sa pag-subscribe, like and share aron kita mahimo nga updated ug makahimo sa pag-share niini nga mensahe ngadto sa uban. Daghang salamat ug maayong adlaw. Follow, like, share, subscribe.